Ay, lang. Nag-sweet-sweet, pinilang lang pa doon. Ay, Mother's Day. Diba lang. Nag-sweet-sweet, Mother's Day. Mother's Day. Ay, lang. Hi. Update, sabi ko rin na kay Mother's Day ko rin. Wala na. Asa? Pila ko sildo ani ma? Ang salda ano kay wala. Mag-sweet-sweet raman ko. Unsa ka oy? Iyo anak lang. Naman duod na silang lang. Di ko niya sweet-sweet ron. Bye. Garam. Seryo man, katudlo sa ako. Seryo man. Ayun, nalagi tayo maguli na silang lang karon. Mag-uban pa ba Di mo ko gisugo. No lang. Ayaw lagik ba? Kay maglakas silang lang karon. Ang gara ko do. Lang para sa lang. Maglumang. Tawa-tawa na sabi ko lang Walang mungga. Nakaunan niya kung lang. Ako na lang ni silang lang. Dali sa ako yan. Let's fight! Riya, nagara. Silang lang maulaw. Ami. Ay. May phone eh. Ah, third ah.